kaluoya sa akong usang pag-umangkon kay wala sa iyahang bukiso karon atong tan-awon ug unsay iyang gibuhat kay gani nga guys diya naman to siya sa gawas nagmisi-misi nagkaon ng nahaw din yung cellphone sa paayo nga kay nakabalo siya nga wala sa iya kaya sa bahay atong tan-awon ug unsay iyang gibuhat. Wawa man bibi. Tulog. Tulog. Tampo. Tampururo.